pa oh. Suroy ko dire. Oh, no, medical. Ano siya ang rotonda sa medical. Ay, nakani ko dili karon kay tungod naka-admit ang kuan. Ka-admit ang akong apo. Oh. Awa. Ano siya ang medical hospital. Oh. Anhi ko karon dire. Ako'y nagbantay, guys. Kaya nilampaw pa ang mga ginikanan kaya wala po yung mga tulog sila. Ikan pagabi. Tapos na pagabi wala yung mga tulog. Wala o. Aron. Umurong. Room. Kami sa sweet room. Okay. Duty, wala kong anak mo susunod. Hindi pwede dili. Sweet room. Duty, hindi lang. Ngayon siya guys, ang rotonda sa atbang sa medical hospital. Response lang ko guys ha. Sa ubos ng mga sakyanan ay medical hospital mo na siya. Mga sikas, mga daplin. Uy, sarap ina. Napot siya nabot. Yun sa yung hotspot. Samo. Nanto nang ayaw, uy. Hi ka. Pakuan. Giup na nimo? Ipa-on pa nimo? Oh. Giup na? Iupo yung ito siya guys, akong editor. Itong mga bagoong. Pagka-video-video dyan nakita guys, wala na admit akong apo. Admit man din eh. Ayun kayo mga iring guys eh. Kami sa ilang kuan. Gandelia ba sa ilang gawas. Sa ilang tiris-tiris. Ay hapon, may gani kayo wala yung gaulan guys. Hapon gabi kaulan. Hadlo kayo. Nabasa ang among sulod. Please like and share and subscribe. Ngayon hapon.